Welcome o happy weekend ka natong tanan mga higalaw mga kaigsunan. Daghang kayong salamat sa Dios nga naghatag ka natong lahi no sab nga higayon nga padayonon ang atong pagtukiay sa atong leksyon matag semana. Karon naniya na kita sa week 4 sa atong pagtuon mahitungod niining pagtukod pag-usab sa nasod sa Dios didto sa Jerusalem mga kaigsunan. O ang atong uluhan nga pagatukion karong semana nagkanayon sa English, facing opposition. Kung natong binisayon mga kaigsunan, pag-atubang sa mga pagsupak. Daghan kayo ang mga punto nga atong matuki niining si manahuna o pasalamat ta sa Ginoo nga dunay daghan nga mga panghuna-huna nga mo ambit niining ato ang pagtuon niining si manaha. Kuyog ka nato mga kaigsunan karon, bibo kita tungod kay dili lamang tulo kundili upat. Amen. Ka mga magsusulti, mahimong kabahin sa atong panel ni ining si manahon ng mga kaigsunan. Una sa tanan, niya din atong pinalangga nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa SPUC in the person of Pastor Sigundino Rimulta Asoy. Ug kuyog gihapon kanato mga kaigsunan, ang ato ang Stewardship Ministries Director din sa SPUC in the person of Pastor Rudy Jimenez. Og dinhi sa pikas nga bahin mga igsoon ang atong ikaupat nga kauban nga ato ang Health Ministries Director sa South Philippine Union Conference in the person of Dr. Ray De La Cruz. Atong ipanghinaot nga ang pag-discuss nato nining si manahon ng mga kaigsunan ubanan sa Ginoo nahimong dakong panalangin ug kabahin sa atong pagtubo ingon nga espirituhanon nga katilingban. Amen. Ato kining pagabuksan mga kaigsunan. Una sa tanan, pinaagi sa usa ka pag-ampo, kuyog ni Dr. Ray De La Cruz. Mag-aampo kita mga kaigsunan. Gamhanan na mo nga Dios, aniya kami, mag-tuon sa imong mga pulong. Hangyon ako Ginoo nga ikaw magahatag ka na mong kaalam. Ang imong balang espiritu magagiya ka na mo, ug mag-aabli sa among mga hunahuna. Panalangin ang among mga Sabbath School teachers nga nagapaminaw karon ug nagatanaw. Apil man ang mga kaigsuunan nga kanunay nagasunod niini nga takna sa pagtuon. Salamat sa imuhang grasya sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kay Doc Ray. Unahon nato mga kaigsuunan ang atong tulumanon gyud nga gihimo kanunay sa di pa ta moadto sa unahan. Kini nga to ang pagtimbaya sa atong mga regular viewers and listeners sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Pastor Gingging, ikaw ang una. Mga kaigsunan, akong pagpangmusta atong Sabado dito ko sa Kima Payaw. O akong pangmusta ang atong makaigsunan diha sa Payaw o sa Kima. Kanunay nagasunod labi na gyud sa mga panimalay nga bungabong si Kuya Rudy o si Ate Vidi ang asawa. Kauban ni Luloy ang atong tigulang sa iglesia sa Payaw, mga makiling family o ang mga anak ni Kuya Rudy sila si Merly uban siyang bana. Sila si Glenn, ang atong usa sa mga konsehal diha makigsunan. O sila si Tata o si Pangging diha sa atong iglesia sa Kima. O tanan nga makigsunan. O labi na gyud sa atong district pastor diha si Pastor Joseph Puliescas. O sa pikas nga distrito si Pastor Ben Arep. Ang tanan nga makigsunan nga nagatambong atong Sabado makigsunan mga opisyalis. Perti ginatong daghana o akong ipanginaot ka kamo naa sa may palawas. Nagasubaybay kamo sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin kanyong tanan. Amen. Amen. Pastor Jimenez. Mayong buntag sa malipayong adlaw ang ipahulay sa itong mga pinalangga ang makisuunan. Gikan o nagabisita kami dito sa iglesia sa CMM sa Baguntaas, Valencia City. O atong nahibalag o atong ikauban atong mga pinalangga ang makisuunan. O niya nagahimo kita sa pagpasantop dugang sa ato ang mga buluhaton ingon na kita mga pinyalan sa Ginoo. Gani dito pod kami sa hingoog alang sa usa ka selebrasyon sa IEL NDR selebrasyon sa Cluster 5. Pibo kayo upat ka mga distrito nga nagahiusa didto. Doon na sila reporting sa care group. Kauban nato dito ang atong pinalangga nga presidente sa North Central Mindanao Conference ug ang mga district pastors nining upat ka mga distrito. Malipayon ang mga kaigsuunan nga nagahimo sa ilang selebrasyon, pagpasalamat sa Ginoo o kani mahimong paghimaya o pagpasidungog alang ragyod sa ngalan sa tuwang magbubuhat nga si Ginoong Hesus. Ingon man usab sa tuwang mga kaigsuunan, gawas dinhi sa Pilipinas. Kanunay nako
pangumusta ang atong makisunan dito sa Germany nga diin nakig-uban nagabisita dito ang amo ang anak unya malipayon sila nga kanunay sila nagatan-aw nining atong programa sa Taknas Pagtuon o sa Hope Channel sa matag ron ug unya. Mayong buntag ug daghang salamat alang nining adlaw ang ipapahulay sa tanan. Amen. Doc Ray. Gusto na ko ipabot ang Happy Sabbath nga sa mga pamilya nga gikan sa Sultan Kudarat. Aniya si Sister Crescencia Bahit Ibasco nga madasigon nga nagasuporta sa atong buhat. Mausab ang mga kabataan ni Mrs. Conchita Bunyales nga tuwa sa United Kingdom. Mao si Mr. and Mrs. Efren Manangkil, si Mr. and Mrs. Lois Veloso. Happy Sabbath diha kaninyo. Mausab si Mrs. Leonora Blackburn. Mausab si Sister Bibing Albior and family. O si Sister Anan Gascon and family diha sa Esperanza Sultan Kudarat. O mausab ang atong mga igsoon nga tuwa sa Australia, si Brother Harry Lapu-Hapo and family, si Brother Felix and Cheryl Lubaton diha sa Isulan, Sultan Kudarat. Happy Sabbath kaninyo uban ang inyohang mga kabataan. Ang Dios magapanalangin kaninyo niining adlaw nga igpapahulay. Amen. Daghang kay salamat no sa panahon nga magka-greet kita sa atong mga higala ug mga kaigsuonan nga nagtanaw ug nagsigig paminaw sa atong tulumanon. Moadto ta sa Gusa Seventh Adventist Church dinhi sa Cagayan de Oro City mga kaigsuonan. Ang family ni Sir Loloy ug ni Ma'am Josie Asinas, happy Sabbath kaninyo ug sa atong pinalangga nga head elder sa maong iglesia si Brother Tito Ladjaw. Maingon man usab kang Brother Dodong Pansito, kang Brother Eddie Samson o kang Brother Rene Toylo. Kamong tanan nga naa dinha sa Gusa Seventh Adventist Church ang Ginoo magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Maingon usab dinhi sa lain nga nasod mga kaigsuonan sa Middle East, particularly sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Niya ang atong mga avid listeners o mga viewers diya sa Taknas Pagtuon. Happy weekend kaninyo mga igsuon. Brother Boboy Sumalpong, kang Brother Hilbert Formentera, Brother Marvin Camara, Jaser Donaire, o kang Brother Wilfredo. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod. Ang Ginoo magpanalangin sa inyong pagpangalagad dinha sa Middle East. Ngayon usab sa Tanggob City, si Sister Janet Recaborda. Happy weekend kanimo igsuon ug sa imong pamilya. Ug sa Tibok Iglesia, may usab sa Valencia City, Sister Rose Igagamaw and family. Happy weekend. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagtan-aw bisan diha sa atong Facebook nga live streaming sa matag karon ug unya mga kaigsuonan. Ginausab sa Tanhay Negros Oriental. It's very heartwarming nga naay mga Bisaya nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong tulumanon Taknas Pagtuon. Atong pagahisgutan ang Kimat family dinha sa Tanhay Negros Oriental. Ang Ginoo magpanalangin kaniyong tanan, labi na usab sa atong mga Hope Radio listeners, mga kaigsuonan. Bisan asa kamo nagapaminaw karon, God bless you and have a happy, wonderful weekend mga kaigsuonan. Padayonon nato mga igsoon karon ang ato ang pagtuki sa atong lesson. Bisan diin sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan na dunagyoy mga supakan sa kamatuoran ug sa buluhaton sa Ginoo. Daghang mga tao nga gustong musulay sa pagbalda sa buhat sa Dios and much more with the rebuilding of the temple and the city nga atong pagatukyo nini si manahon ng mga kaigsuonan. Pero we will jumpstart our study by reading the key text for the week mga igsoon. Ang iyo na to si Pastor Rudy sa iyahang pagbasa nining atong memory text found in Ezra chapter 5 verse 5 mga igsuonan. Nagaingon din sa pulong mga minahal nga makisunan, apan ang mata sa ilang Diyos, diha sa mga ansyano, sa mga Hudyo, og sila wala nila pahununga, hangtod nga ang maong butang, mahidangat kang Daryo, og unya ang tubag, ikahatag, pinaagi sa sulat, may tungod niini. Doon na kay mga additional nga pang Atong makita mga minahal nga makigsuunan nga sa ato nga leksyon ini ikaupat nga bahin ini nga quarter pagatubang sa mga supakiro o kaning dili mauyunon
ilang gihimo sumala sa itong bersikulong sa lauluhon nga nakita nila nga ang Ginoo wala gyud mo, wala niya o iyang gitutukan kaning mga butanga muna nga wala sila mabalaka, wala sila mahadlok, bisan pa man silang pagkatawhanon, normal man gina nga doon na tao sa pagbati nga dili maayo, pero ilang nahibaluan nga ang Ginoo nga maoy ilang gisaligan, ilang ginaalagaran, maoy nagmando, nagagiya niini nga mga buluhaton. Amen. Daghang kayong salamat, no? Ang mga mata sa Dios kanunay gyud na nga nagatutok sa mga kalihukan sa iyang mga kaanakan ninyo ta mga kaigsunan. Whatever the activity, God's eyes are on His people. Amen. Now, kung natong tanahon ang sequence mga kaigsunan sa pagtukod sa siyudad sa Jerusalem ug sa ilang templo, makita nato dinhi sa tong study helps mga kaigsunan ang nagkalain-lain nga mga processes kung paunsan may gipadala didto gikan pa kang Ezra, gikan pa kang si Rubabel hangtod kang Nehemiah mga kaigsunan. And many of the aspects of the work is very unique mga igsoon. Ngano man tungod kay nagsugod, nahunong, pagkataod-taod gipadayon na sab, unya dihay punto nga lahi na pod ang mi-carry out, lahi na sab nga hari ang misuporta, and eventually until finally the work was accomplished mga kaigsunan. Pero naay usa ka significant nga bahin dinhi nga gusto na kong i-share sa inyo. Never were the workers of the rebuilding process mga kaigsunan dito sa Jerusalem began any part of rebuilding the city. Wa gyud sila musugod og attempt sa pagtukod pag-usab sa ilang syudad hangtod nga nahuman nila daan pagtukod og usab ang templo. So, I think there is a point here in making priorities. Usahay mga kaigsuonan, mauna na tong priority ang mga personal nga butang, pero kung atong unahon ang Dios mga igsuon, makita na to na sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 33, seek ye first the kingdom of God. Ug atong mahinumduman mga kaigsuon, bisag layo na ni sa tong lesson karon, si King Solomon was indeed a wise king, wise person tungod kay kahibaw siya nga mo prioritize. Atong nasayran gihapon nga sawa pa niya tukurang iyang palasyo mga kaigsuonan sa iyang panahon, mas una niyang gitukod ang templo sa Dios. So the same thing is true here. Unang gitukod sa mga katawan sa Dios ang templo, ay sila mipadayon sa pagsugod, pagtukod, pag-usab sa ilang siyudad mga igsuonan. That's a great point alang kanatong tanan nga gusto makigambit sa buluhaton sa Dios. Put God first. Na Pastor magoy isa ka punto diha nga kanang imong gisulti Pastor Hes nga giuna nila ang templo. It just means to say nga sa dili pa sila naghimo sa ilahang buluhaton, giuna gyud nila ang presensya sa Ginoo diha sa ilahang taliwala. Amen. Kay ang templo mo'y nagrepresentar ang presensya sa Ginoo nga makig-uban ngadto kanila. Hinumduman nato nga didto pa sa kamingawan sa una, gingon gyud ang Ginoo nga magtukod sila sa tabernakulo aron ang Dios maanaa sa ilaha nga taliwala. So mga kaigsuonan, sa atong pagkinabuhi, gikinahanglan gyud unahon nato ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, ay hapa ang uban mga butang atong pagabuhaton. Pastor Gingging. Ang theme mga kaigsuonan sa Ezra ug Nehemiah, dako kay nga theme nga atong gilalantaw karon nga week na ingon diha, resistance to the work of God. Sa ato pa makaigsuonan, dili gyud nimo malikayan, Pastor Hesbon, kita makauban. Nga samtang kita magabuhat sa bulaton sa Ginoo, do na gyud oposisyon. Daan pa sa una makaigsuonan. Ug atong gamito na ang application sa atong presente nga mga iglesia makaigsuonan, naagyoy oposisyon. Pero naigingon diha, bisan pag dunay oposisyon, dunay mga resistance sa buhat sa Ginoo makaigsuonan, ayaw gyud kalimot, nag-andam ang Ginoo ug mga pangulo sa matag panahon nga bisag unsay problema nga moabot sa atong iglesia makaigsuonan, naagyod siya giandam nga magasulbad iyang gamiton alang sa pagpadayon sa buhat. Gamay nga punto ba? Yeah, Pastor sige, Hes? sige. Pastor Ato Rory. nakita sa gisulti rin ni Pastor Gingging nga normal man gina. Kay mintras naa pa gani ang kaaway, naagay mo opos. Mao gyud. Kay naa pa man ang yawa,
muna dinhi gikan pa sinugdanan hangtod sa tong kapanahunan. Asa gani ang buhat sa Ginoo, naa dinha ang iyang mga katawhan, naagi mo babag ug mo ni atong leksyon karon atubangon tani. O gani guys gutinhi ang ato mga kauban sa ato dinhi nga pagdiscuss nga giuna nila ang templo para nga ilag yung ma-priority ang Ginoo. Kung naa na ang Ginoo, mo na giingon pa ni San Pablo, if God is before us, who shall be against us? Wa na sila mabalaka ngano God is in their presence. Kay ang mata ni Hioba sumala sa tong verse 2 sa Luhon, anaa nagatan-aw sa iyang makanakan nga nagabuhat sa bulaton. Pastor Gingging. Okay. Makita nato mga kaigsuonan no nga sa atong kalibutan karon bisan asa ta mulingi sa buhat sa Ginoo. Naagyoy Mababag. magahimo nga magababag sa atong pagbuhat. Ug usa nga akong naobserbahan mga kaigsuonan no, mga Sabbath school teachers, nga kung asa gani ang kusog ang buhat sa Ginoo, Tuwa dito. nagi mo gawas diha nga Problema. problema ba nga mo hamper sa progress sa maong nga buhat. Ug ato nang makit-an dili na ni malimod ka nato mga kaigsuonan sa matag adlaw natong pagkinabuhi kung kinsa tong mga tawhana nga mga lig-on sa pagbuhat sa Ginoo maog yun ay babagan sa kaaway kay dili siya gusto ingon pa dinhi sa atong lesson. Satan tries to make sure that the gospel doesn't spread quickly as it threatened his dominion. Kay kung mudaghan na wag yung muto umugamay naman po diyahang sumusunod. Yeah, that's it. Pastor Siguro Gingging. on lang gid nato makigsuonan nga magampog gyud ta kay basin baya og naay mga panahon nga kitay mahimong babag sa buhat. Mao. Dili motubo ang buhat tungod sa atong pagkasupakan kaayo sa iglesia. Mao. So ato nang bantayan kay ang atong leksyon karon unsaon nato paghandle ang oposisyon. Yeah, that's Mao na right. pangutana partner nga atong direksyon. Unsaon nato paghandle ang oposisyon kay si Nehemiah sila si Isra giun sa nila pag-oppose, giun sa nila pagtagbo ang oposisyon. Mao na yung pinaka-importante nga atong tandugon karon. Yeah, ato namang gigisgutan ni mga oppositions, mga kaigsuonan, they come in different manner and order. Lahi gini ilang mga estilo sa ilang pagsupak. Usa din sa nahisgutan mga kaigsuonan, kaning pag voluntaryo kunuhay og tabang sa mga Samarianhon. And while the intention was probably good, pero kailangan mga kaigsuonan that as a leader and part of the building process mga igsuon, makahibalo ka og unsay katuyuan niining mga tawo nga buot mo tabang. At it takes sense mga kaigsuonan og kini bitawng imong discernment aron makita nimo sa unahan og unsa ba gyud ang tuyo niini mga tawo nga gusto mo voluntaryo pagtabang. Let's take a look at the enemies of Jerusalem, and at this point nagpunting niining mga Samarianhon mga kaigsuonan. Ngano nga wala dawata ang pagtabang sa mga Samarianon. And eventually, ato nakaplagan din sa atong lesson. And in the same chapter 4, mga kaigsunan, nga sa diha nga wala dawata ang ilahang pagtabang, didto sila nagsugod og create og eksena nga maundang ang buluhaton. So, what is with the Samaritans? Ngano nga, ang ilang offer nga mutabang pag-rebuild sa temple, wa man dawata ni Ezra. Pastor Rudy. Mga kaigsuonan atong himduman nga kanigo mga tawhana na influence na daan sa mga pagtulunan nga wala gyud masubay sa prinsipyo sa kabuton sa Ginoo. Sa ato pa ila nang gisambugan ang kamatuoran sa dili insakto nga prinsipyo o buluhaton. Nakita ni sa mga lagad sa Ginoo kung ila paning tugutan mao ni maghatag og kaning sagabal o mao ni mag-influence unya sa kamatuoran nga masambugan lang gihapon muna nga nakita naman nila nga mao na ilang binuhatan bisan maayo ang ilang tumong sa sinugdanan gibalibara nila kay mahimo na unya tong dangan sa ilaha nga pagbuhat sa bulaton nga masambugan na pud og dili maayo kay nagremindaan ang Ginoo sumala sa tong leksyon nga dili gyud ta magpakigkauban sa mga tawo nga dili matinuohon samtang nagahimo ta sa iyaha nga gimbuhaton. Sa to pa Sige, makakwanda Dr. nga makaingon gyud ta mga kaigsuonan nga natagam na sila. Natagam na. Kay nga naman Nakasulay kay naman. kaniadto pa sa unang panahon kanang ilahang mga unang mga henerasyon mo ba yan ay hinungdan kana bitaw compromise. Nag-compromise sila sa ilahang mga silingan, mo na hinungdan nga nakaabot sila nga nadguba ang ilahang nga templo
o nahimo silang binihag. So, natagam na gid na sila. Okay. Ang ingon diri sa atong Pastor lesson, Gingging. makaigsuonan ha. Ingon siya din the remnant Israels were afraid that this religion would be brought into their temple worship. So doon na sila yung mga pagtulunan, makaigsuonan nga dili Sakto. insakto nga teaching. Natural. Kung kita nga mga leaders sa iglesia makaigsuonan, application sa atong lesson. Na gani manulod diha makaigsuonan nga giingnan nata sa atong mga pangulo nga ayaw pasudlan akay makaguba, makadaot as utok sa makaigsuonan sa sulod sa iglesia. Ayaw intawon niyo pugsa makaigsuonan kay ang atong mga pangulo kabalo gid sila unsay dangatan sa atong membro sa iglesia kon correct. ato yung pugsog pasulod na mga doktrina nga dili makaayo sa iglesia. Muna lang tinuod makaigsuonan. Na ako ikadugang anak mga kaigsuonan labi na sa atong mga pangulo sa iglesia. Kanunay mi nag-remind sa atong mga pangulo sa matag pangulo sa mga elders sa atong mga iglesia nga kung duna gani mga tao nga muanha dinha mo presentar sa ato ang iglesia nga muhatag og tabang, muhatag og mga lektura nga wa ninyo na ilhi nga dili pud gikan sa atnyo ato ang misyon o gikan sa atong union, gikan sa gawas sa ato ang union, ayaw gyud intahon mga kaigsunan. Tagai og bahin o panahon kay usahay dili lang gyud usahay sa makadaghan sila'y hinungdan sa pagkabahin-bahin sa buhat sa Ginoo diha sa atong iglesia. So atong makita dinhi karon mga kaigsunan no nga bantayanan kayo kining mga outside forces nga gustong mo infiltrate sa atong iglesia mga kaigsunan. Our church needs to be pure Amen. and as much as possible protected from any impure doctrines mga kaigsunan. So makita na to dinhi nga katong pulong nga natagam no nakasulay na mugod sila gyud kay as much as possible. So karon they wanted to begin with a clean slate mga kaigsuonan. Wow. So nasabtan nila nga mga Samarianhon although pare-pareha sila og pagsimba kay musimba man pud sila sa Ginoo kay mao man tuyo kay sa to begin with mga igsuon raman sad ni sila mga kaigsuonan, but throughout the course of time kining ilang mga igsuon nasagulan na ni siya og kultura og relihiyon nga dili pure religion nga gikan sa Dios. So they were very cautious not to be contaminated again. So kung magsugod mangaling ta, let us start right all over again mga kaigsunan. So nakita na to nga sa dihang nga gibalibaran, sugod na dayon og kabuking ang katuyuan sa mga Samarianhon. Dito niladlad sila mga kaigsunan og nakita nga instead of being allies, they became true oppositions to the rebuilding of the temple mga igsoon. May na lang gani kay ang Dios dili gid motugot nga mababagan ang iyang buluhaton. Pastor Gingging. Gusto lang ako i-mention ang discernment ba. Mga kaigsuonan, dili gyud ka ka-identify sa kaaway kay karnero man gina musulod sa iglesia. Pakarong ingnon mo na. Dili gyud ka ka-identify sa kaaway kung dili ka mangayo guidance sa Ginoo. Amen. Yeah, So that's it. sa dili pa ta mo break, importante gyud kaay nga mangayo kita giya sa Ginoo pinagis pagampo. Maski unsa ang mahitabo sa iglesia magkaigsuonan, pangonsulta gyud mo mga leaders. Ayaw gyud paturatoy nga mahimong magun-ob ang atong iglesia. Okay. Pastor Rudy. Sa nga point, Pastor, ang ato ang leksyon. Pasidan-an manggidaan ni so mga pinalangga nga mga leader sa iglesia, mga miyembro sa iglesia. Unsa gani ang mga butang atong himuon motong giingon dinhi Pastor Asoy sa atong makauban dinhi ato gindalon didto sa Ginoo. Mangayo gid niya og giya ilhanan kay tagaan gid niya og paggiya nga dili ta may tumpawak nga mahimo na hinuon ang buhat sa Ginoo malangan ang atong panagiusa magkabahin-bahin tungod niining mga nagpakaron ingnon alay apan sa sumala pas ang leksyon nahimo silang sagabal o oposisyon nagababag sa buluhaton sa Dios. Amen. Niabutas tong atong nga bahin nga sa atong pagtuon mga kaigsuonan. Let's take a break. Ay mughawa din ha mo balik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.
welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga radio o TV sets. Ang atong pagtuon karon padayuno na to mga kaigsunan. Ato na gibiyaan sa milabay nga punto nga adunay Dios nga nagtan-aw sa buluhaton aron matapos ang iyang templo. And very significant among these persons mga kaigsunan, now it begins to make sense karon no. Kung imong tan-awon din ha si Hagay o si Sekaraya, nahimo silang dakong kabahin aron matapos kining dako nga hagit sa pag-rebuild sa temple mga kaigsunan. Na ako'y mahinumduman sa gisulti ni Zacarias mga kaigsunan. Naghisgot siya mahitungod kang Zerubabel ug sa bahin sa iyahang pagtukod kalabot sa paghuman sa templo mga kaigsunan. Matod pa niya, it is not by might nor by power, but by the Spirit. So kung imong tanawon ang labing unod niining gihimong tampo mga kaigsunan niining pipila ka mga personahe. So makonekta nimo nga katalid niya ni sila si Hagyo, si Zacarias, si Nehemia, si Ezra, o human na sila sa panahon nila ni Daniel mga kaigsunan. But actually, makita nimo ang punto that when God is the very center of every project mga kaigsunan, you will stay in focus ug dili ka mabalda bisan pa sa mga oposisyon. The Spirit is very crucial. Now, atong tanawon ni karon. Doc Ray. Nakoy gamay, Pastor Hes. Nagingon siya din mga kaigsunan, di magyud nato malikayan na magiganing mga supakero sa buhat sa Ginoo. But ang atong leksyon naging sugot nga human opposition doesn't stop God. Sahay ang problema ngano nga dili ta mag-prosper. Ingon pa niya dinhi, the lack of temporal prosperity was the result of a neglect to put God's interest first. The prophets declared, mao nang gisulti. Ingon pa niya dinhi, had the Israelite honored God, had they shown him due respect and courtesy by making him or making the building of his house their first work, they would have invited his presence and blessing. Mao na nga makita nato kaning rebuilding mga kaigsunan, duha ni kabutang ang ilahang gitukod ang templo o ang syudad, paril sa syudad sa Jerusalem. Yeah. Pastor Gingging. Naalang ko'y punto makaigsunan sa gikaingon ni Pastor De La Cruz kaganina nga. Natural man na ang oposisyon dili gid na makapahunong sa Ginoo sa pagtabang sa iglesia. Ingon diri makaigsunan, God did not abandon them. Ayaw gyud kalimot makaigsunan, musugot kag sa dili. Ang atong leksyon nagagamit og sila Hagay sila, di ba, si Karaya. Sa akong gikaingon sa unahan sa first statement nako kaganina, nga dili gyud na musugot ang Ginoo nga dili mahimong malampuson ang buhat. Amen. So dili lang kita ma-discourage, dili lang kita maluya makaigsunan sama sa gipanghimo sa atong unang mga pangulo. Kay ngano man, kung maluya ta makaigsunan ang kaaway gyud mo daog, di gyud na. Pero ayaw gyud kalimot, God is in control. God will not abandon us. Di gyud ta pasagdan sa Ginoo. Amen. Kay ingon diha, nobody is indispensable. Kanang ayaw hunahon ang kanang malidira nga usahay magsupak-supak sa iglesia, sila ra gyud makapangulo naay giandam ang Ginoo nga motapos sa buhat makaigsunan diha sa atong pagdumala sa iglesia. So, daghang kayong salamat sa punto mga kaigsunan. Atong laktawan dayon diretso ning ato ang gitan-aw karon in sequence na human nagyod kadugayan no at last natapos nila ang project sa rebuilding of the temple. And the rebuilding of the city right away followed. Pero sa diha nga ni padayon ang ilang rebuilding sa city mga kaigsunan, ni salga na sad ang mga Samarianhon. Unsa gyud kahay naa sa ilahang hunahuna mga igsuon nga di man sila mahimuot nga ang ilahang mga silingan mulambo mga kaigsunan. They simply did not realize nga kining ilang mga silingan mga katawhang pinili ni sa Dios. So, mao lang gyud ang ilahan, nahimo silang instrumento aron baldahon ang buhat. So, many other things. Ato maning ang atong pinaka byword nga makita ani mga kaigsuonan, tawag man nato ni siya og sabotahe. Ang sabotahe
background speaking is an original word for the term for an item called shoe. Kining sapatos, kung sa una pa, which comes the word sabotage, mao na ilang gamiton nga mga wooden shoe, mga kaigsunan, nga ilabay dito sa mga makinarya, maguba ang makinarya, undang ang trabaho. Mao na ang sabotahe, mga kaigsunan. And so, many other things are being done by the surrounding cities, particularly ni ini mga Samarianon, mga kaigsunan. Busa, kining mga pangulo, si Ezra with Nehemiah later take into consideration doing actions, mga kaigsunan, alang sa buluhaton sa Dios. Pasalamat lang ta nga while kings were instrumental in causing the work to stop, ang uban sab nga mga subsequent kings, mga kaigsunan, sama ni Artaxerxes, in this case, gave the command to continue the work. Now, which is very significant, mga kaigsunan, kining 457 BC, ato maning nahisgutan sa milabay nga simana, mauna ning puntuha, mga kaigsunan, nga gisugo ni Artaxerxes si Ezra nga padayunon ang buluhaton, mga kaigsunan, and this included the rebuilding of the walls of Jerusalem, a very significant part in history. Now, tanaw na to, mga igsoon, ang sumpay sa buluhaton ni Ezra og ni Nehemiah. Unsa may ang ilang gihimo ingon nga mga pangulo aron ma-focus nila ang ilang dako nga buluhaton, mga kaigsunan, despite the opposition. If you were a leader today, unya giatubang nimo ang daghang mga supakan, daghang mga pagsupak, or bisan sa mga sirkumstansya, mga kaigsunan, nga daw ang imong proyekto nga gisugdan dili mahuman. What are we to do sama sa panigingnan ni ining atong giisgutan nga mga personahe karong panahon na? Pastor Rudy. Mga kaigsunan, sa diha nga nahunong na ang buhat, ang Ginoo nagpadala og lain nga alagad og mao na ni ang ato karong tagdugukan na pud sa atong diskusyon ang gibuhat ni Ezra og Nehemiah. Ang atong leksyon ay dinhi na sa diha nga nahitabo to, ang mga Hudyo nagampo si Nehemias, iyahang gi-organize pagbalik ang maong kanini ang kapunungan nga mahimo sila nga mga kaabin o mga masigtabang alang niini nga buluhaton. Gi-organize niya ang mga katawhan sa palibot sa maong kanini ang wool, unya gitagaan niya og mga hinagiban ang ilang mga pulianan kan kunduna pay magahimos pagbabag andam sila mo atubang niini. Gani makita nato sa ato nga leksyon nga sa matag kamot nila, sa pikas kamot na ang himan sa buhat, unya ang sa pikas na apod ang himan alang sa pagpakig gubat kung ang mga kaaway mo atake pa ngadto kanila. So gibuhat kinila, gi-organize nila, unya naghimos lag pagampo uban sa makatawhan ug ang tanan nagaduyog sa panaghiusa alang sa kalampusan sa mao nga kausa nga pabuhat sa Ginoo alang kanila. Amen. Pastor Gingging. Doon na lang ko yung quotation, mga kaigsuonan, sa di pa na ko emphasize kini ang gisulat diri sa Patriarchs and Prophets, page 616, nagingon siya diri. In Nehemiah's firm devotion to the work of God and his equally firm reliance on God. Kanang pulong nga firm devotion, mga kaigsuonan. Grabe gina ba? Grabe ang iyahang lig-on, mga kaigsuonan, nga pagsalig sa Ginoo tungod kay doon na siya tinuuray nga pag-alaga sa Ginoo. Firm devotion to the work of God and his equally firm reliance on God. Grabe ang pagsalig sa Ginoo, mga kaigsuonan. Amo itong ingon ni Pastor Jimenez kaganina nga, nag-ampo sila, iyang giset up ang mga tao nga nahimong active sila, shifting, mga kaigsuonan. O niya, gitagaan niya provisions, matag usa, dunay mga hinagiban. Giatubang nila, mga kaigsuonan, ang oposisyon na nag-ingon diri, did they depart and God did the rest. Gibuhat nila makigsuonan ng ila. Usahay, moingon tingalita nga, musalig ta sa itong kaugalingon, ni ining panahon na makigsuonan, bisag unsa oposisyon nga maabot sa iglesia, ayaw yung salig nimo. Bisag unsa pa kakabanggiitan, bisag unsa pa nimo kadugay na sa pag-alagad, kung walay Ginoo nga magatabang makigsuonan, wala gitay mahimo, bisag unsa pa nato kagamhanan atong una-una sa iglesia.
ang Ginoo ra gyud, ang proteksyon ra gyud sa Ginoo mga kaigsunan. So bato nagampo sila tungod kay misalig sila sa gahom sa Dios mga kaigsunan. Amen. Alright. Sa naisa ka punto nga gusto na ako makita nato dinhi sa gihimo ni Isaiah, ani ni Nehemiah. Nga sa dihang human sila og ampo, iyahang giorganisar ang mga tao. Ug gipang-assign sila og mga dapit Delegation. nga diin sila magtrabaho. Ang akong nakita dinhi mao ning atong buhat karon sa atong care group mga kaigsunan. Nga kung organisado ang atong mga care group sa atong iglesia mga kaigsunan, ang buhat dali mahuman. Buhaton lang nato, ang angay natong buhaton, ipagamit nato sa Ginoo ang abilidad nga gitugyan sa Ginoo kanato, ang buhat mahuman. Kay i-assign man ta sa atong specific nga mga responsibilidad. Tanawan ninyo ang buhat nga supposed to be 15 ka tuig nila gibuhat pero gihuman nila nag 52 ka mga adlaw. Tungod kay naorganisar sila, nagsalig sila sa Ginoo ug naa sila'y panaghiusa. Na-text to partner nga akong basahon. No, sige. Akong ihangyo ang mga teachers sa lesson. Bisag asa mo karon. Nehemiah 4:13 and 14 and Nehemiah 4:19 and 20 ningon siya. Do not be afraid of them. Remember the Lord, great and awesome, and fight for your brethren, your sons, your daughters, your wives, and your houses. Our God will fight for us. Are some of the most inspirational statements found in the Bible. Mao gini ang pinaka makapadasig makaigsunan nga. Ayaw gyud kahadlok. Bisag unsa pa ang imong kabanggitan, di gani nimo bation nga naa kay kakulangon makaigsunan. Musalig kanimo wa gyud kay mahimo. Busa ang sikreto ni Nehemiah sa iyang mga tao, ingon siya ayaw gyud mo kahadlok kay ang Ginoo gyud mao ang makig-away alang nato. Bisag unsa nga away sa Kristohanon nga pagig-away makaigsunan kay dili man ni literal nga away, spiritual man nga away. Sa atong kinabuhi makaigsunan, dili gyud ta mosalig nato. Dili nato kaya kun walay Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Pastor Atong Rudy. i-aplikar makisunan kani atong gidiskasan ani nga punto ni Nehemiah na ingon sa dinhi sa atong leksyon. When we encounter opposition to the name of God, to our belief, or to what God calls us to do, we should remember that God will fight for us. In the end, sumala sa leksyon, the Jews realized that the Lord was behind what they were doing, and this gave them the courage to press on ahead. So padayon lang kita magsunan kay kanaa ang Ginoo nato atong gisubmitar niya dili gyud ta niya biyaan kay siya makig-uban sa matag usa. Amen. And besides the encouragement nga ilang nakita mga kaigsunan diha sa Ginoo, matanaw nimo ang ilahang panaghiusa. Dili gyud basta-basta because they are carrying out a work that would benefit not only an individual mga kaigsunan, kundi sa ilahang tibuok nga nasod. Kung imong tanahon ang taras ni ini mga katawhang pinili sa Dios, nagi sila feeling of being special, pinasahi sila nga makatawhan sa Dios, unya naagyud sila'y pangalan nga ilahang gi atiman. Busa, tungod sa ilahang kapito sa milabay nga panahon mga kaigsunan nga gipasa-pasa lang sila sa lain-lain ng mga imperyo, going back to their own home was very important to them. Ug tungod kay mahinungdanon alang kanila mga kaigsunan nga mahibalik sila sa ilahang dapit, na naghiusa sila. And there was no other priority. Bisan unsa pa'y kinahanglan nilang himuon mga kaigsunan, they were very much willing to do that. So, kung atong i-aplikar no, sa ato ang mga adlaw-adlaw nga pagpangalagad mga igsoon, kung ang atong priority kana giyong makaangkon ta og lig-on nga relasyon sa Ginoo, we will move towards that direction. Bisag unsa pa'y mga babag, bisag unsa pa ng mga kalisod nga ibutang sa imuha, mga kapitos, kanang mga relasyon, and many other of these oppositions, mga kaigsunan, it will never bother you tungod kay naaman tayo usa ka dako nga tumong og tinguha sama sa mga Israelita. Now, isa pa nga nakita nako nga sikreto nganong nahimo sila nagbadaogon sa mga oposisyon. Nining panahon ni Nehemiah mga kaigsunan,
kani nga itong gitawag karon nga total member involvement. Kay nga naman, gikan sa amahan, sa diha nga nagtrabaho na sila sa Paril, sa Jerusalem, gitagaan sila og mga teritoryo, gitagaan sila og mga section sa mao nga wall, og nakita nato nga amahan, asawa, kabataan, og tanan, naa sila'y responsibilidad nga ginahimo. Mao nay hinungdan nga nagmanilampuson sila. Mausab kini mga kaigsuonan sa atong kapanahunan nga kung ang matag miyembro sa atong iglesia, total member involvement, mahimo kitang magmanilampuson kung atong ipagamit ang tanang miyembro sa atong iglesia. Amen. Okay. Nahinomdom ko, Pastor partner, mga teachers, palihog yun kong basa anang sa chapter 6 sa Nehemiah. Di ba, hinomdom ka nga, silang Sanbalat, silang Tobias, si Jisim. Grabe yung ilad nila ni Nehemiah, gitistingan yung ayo. Basahan ang whole chapter magkiksunan. Pero ingon si Nehemiah, I am doing important work. I can't go down there. I am not going to let the work stop just to go and see you. Bahala, nagbuhat ko og trabaho nga importante kayo. Usahay magkiksunan, mag-major man tag minor. Na mga minor nga butangs na ay major nga trabahoon sa iglesia alang sa pagdaog hamiling kalag. Ang problema na to kay naay mga kasikas ginagmay mausab na nga atong focus. Sa laktod si Nehemiah, focus gid siya sa iyang trabaho. Di gid siya patental bisag unsa pay tentasyon. Kay ngano man kabalo siya nga gisugo siya sa Ginoo sa importante kay nga bulaton. Amen. Dako isa pud Sige, ka punto nako pray. diha nga makita nato no. Sa diha nga niingon si Nehemiah that I am doing a great work. Yeah. Kung imong tanawon ang iyang responsibilidad taging arian as a cupbearer, siya go'y tiktilaw anang Binosari. bino o pagkaon sa hari before niya ihatag sa hari. That is a great work. Sacred. Pero mas labaw pa nga dakong buluhaton ang buluhaton nga gihatag sa Ginoo diha nga niya. So, ang punto din mga kaigsunan, walay pinakadako nga buluhaton ni ini nga kalibutan gawas sa buluhaton sa Ginoo. Whatever we are doing, bisan pa moingon ta nga importante ni akong buluhaton. Pero kung ang buhat sa Ginoo mo'y magtawag kanatong nagkinahanglan sa ato ang pagserbisyo, mauna ang pinakadakong buhat nga dapat nato tagaan og pagtagan. Na actually, kung imong tanawon diri mga kaigsunan, na-identify sa account din ni Himaya ang tanang matang sa mga oposisyon. Ang usa ni ini mga kaigsunan kanang yaga-yagaan ka. Mao. Ka-ambisyoso sa imong Yasuod pag mo. kay imong project ambisyoso ana mo ingong ka og 10 million ang church nga imong tukuron unya naapay church school sa tapad nga another 20 million unya imong pundo dia sa iglesia 50 pesos ra. Dako na nga yaga-yaga mga kaigsunan. That's one of the oppositions that Nehemiah had to deal with. So kun imong tanawon mga kaigsunan, gibasa naman na ni Pastor Gingging no. Wa gyud siya magpapaling anang mga butang nga mga kaigsunan. Another part of the opposition, kining mga physical attacks. Upat ka corners mga kaigsunan sa ilang palibot. Kining tanan nga mga naso diha sa norte, si Sanbalat, sa Silangan, si Tobia, sa Kasadpan, ang mga Pilistihanon gikan sa Asdod ug didto sa amihanan ang mga Jisim sa mga Arabo mga kaigsunan. So all four corners were against him and Nehemiah had to deal with that mga kaigsunan. So makita nimo nga iyang gihimo no nahisgutan na to kaganinag balik, they were so organized, aduna siya gi-assign nga mga tawo nga magbantay gani naa pa siya gi-assign nga tig bulhot lang sa sirbato kung naa na ng mga kontraha aron dili sila maapikan mga kaigsunan. So these were the oppositions that they had to deal with. Isa pa mga kaigsunan kaning gitawag nilang internal issues. Unsa man mga internal issues, kauban na nila sa sulod. Gani, kining mga issues nga naa sa ilang sulod, mga kaigsunan, nagsugod og reklamo ang mga asawa o ang mga Hudiyo nga kauban sa trabaho, kay wa na sila pagkaon. And that's also important, mga kaigsunan. You have to deal with that. But Nehemiah, by the grace of God and by God's Spirit, was successful in handling these issues. Niya pa isa, kining conspiracy, kining mga pagplano-plano sa iyahang mga kaaway aron malangay ang buhat ni Nehemiah, which was responded, pinagis pagbasa ni Pastor Asoy kaganina,
sa iyahang gingon diya sa bersikulo 3. I think kung naa may ikaduha nga memory verse mga kaigsunan, kini siyang bersikulo ha. 6:3. Nag-ingon si Nehemiah, dili ko mo entertain anang inyong mga kinabuang. Kay importante ning akong trabaho nga giatiman. So, other oppositions and distractions mga kaigsunan had no place in Nehemiah. Perting Pa, isoga Pastor gyud Gigi. kay Nehemiah. Partner akong gitan-aw gibasag ko mo gid hurot ning sa chapter 6, ningon sa diri. I am not the kind of person that runs and hides. Ako may tao nga di ko mudagan ba, di po ko mutago. Ngani sa ingon sa diri. Do you think I would try to save my life by hiding in the temple? I would do it. Di gyud ko perting niyang isoga. Pero kung imong tiwasog basa makisunan, bisag unsa gidaot ang ilang reputation, gipakaulawan pagid sila. Sikreto sa ubos mga kaigsunan, nag-ampo rin sila sa Ginoo. Mga kaigsunan sa iglesia, ayaw gyud kalimot. Pagkaulawan ka, liit-liiton ka, bisag unsa na buhaton mga kaigsunan, aron nga dili gyud mahuman ang project sa iglesia. I-personal pa kag pagkaulawan sa Facebook pa ka mga kaigsunan, ayaw gyud surrender. Ayaw gyud kalimti nga naay Ginoo imong kauban nga mo'y naghimog, nagsugo nimo aron mahuman ka ng proyekto. Amen. Ang usa ka punto, Sige. Pastor S, Dan. na atong bantayan mga kaigsunan, mga leaders sa church, kaning mga oposisyon nga gisaysay ni Pastor Hayes ganina, kanang naanggikan sa gawas, sayon kanya to mailhan. Ang atong batayan kaning gitawag inner issues, kanibang uban-uban ra pud nato. Ay gyud mo kalimot nga si Miss White nagaingon, the greatest enemy nga atong giatubang kanira gyud ato pod nga mga kauban kanhi nga usahay magpagamit alang pod sa kaaway. Muni atong bantayanan magsunan, application sa ato karon atong humduman, usahay mo ingon pud ta nga prihas raman. Priha raman ilang pagtulunan, maora man gyapon, nagahimo man gyapon, nagbalaan man gyapon sa adlawng Sabado. But remember, during the time of Nehemiah and Esdras, ang mga inner issue sa sulod daan muna atong bantayan kay lisod kayo pag-ila sa kaaway kung ato na pong gikauban-uban. Apan ang sikreto, makigsandurot lang tas Ginoo, mangayo tagtimaan sa Ginoo, giyahan ta niya nga dili ta mahitumpawak aning mga sa gabal alang sa pagserbisyo sa bulaton. Amen. Mga kaigsunan, no? Uno may mga magbiay-biay na to nga gusto mo paundang sa buluhaton sa Ginoo. Ingon din sa ato ang leksyon akong gipangita ang statement kaganiha that Nehemiah never retaliate. Wag yun siya ni pakita nga nisukol siya og dayag. Apan ang iyahang sikreto didto siya nagpalaban sa Ginoo. Mga kaigsunan, walay pinakamaayo nga atong dangpan. Panahon nga dunay oposisyon sa buhat sa iglesia, sa buhat sa Ginoo, kung dili didto ta magpalaban sa Ginoo. Kay ang Dios Amen. magahatag ka natong kadaungan. Amen. Pastor Gingging. Dili nato malimtan, di nato kalimtan makaigsunan nga nag-ingon dinhi, God's true servants work with a determination that will not fail because the throne of grace is their constant dependence. Ang keyword diri makaigsunan, si Nehemiah kuno dunay insaktong determination. Straight iya determination nga mahimo silang malampuson sa maong kausa tungod kay kanunay constant dependence upon the grace of God. Amen. Usbon ako makaigsunan, wala gyud tay mahimo sa buhat nga gipiyal sa Ginoo sa matag usa ka nato kung dili kita mo tiunay mo submitar o mutugyan sa atong pagsalig ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. Ako lang basahon ang gisulat ni Sister White sa Prophets and Kings, sama kang Nehemias, ang katawhan sa Dios dili mahadlok ni magtamay sa ilang mga kaaway. Ang pagbutang sa ilang pagsalig sa Dios, sila kinahanglan nga magpadayon nga nagapadayon sa buluhaton nga iyang buhat uban ang pagkadili hakog og ihatag sa iyang kasiguruan ang hinungdan kung diin sila nagabarog. Sa matag krisis nga masaligon nga ipahayag sa iyang katawhan, kung ang Diyos dapig kanato, kinsa man ang mahimong bato kanato. Roma 8:31. Bisan pa sa maliputon ang mga laraw ni Satanas ug ang iyang mga ahinti ibutang, ang Diyos
makit-an sila o magtangtang sa tanan nilang mga tambag. Ang tubag sa pagtuo karon mao ang tubag nga gihimo ni Nehemias. Ang among Dios makig-away alang kanamo, kay ang Dios anaa sa buhat ug walay tawo nga makapugong sa katapusan nga kalampusan niini. Ang Amen. Dios magapanalangin nining ato nga pagtuon. Dinhi natapos mga kaigsunan ang atong pagtuon. Salamat kayo sa pag-amutay niining upat ka mga panghuna-huna mga kaigsunan ug sa inyo nga pagsalmot sa makanunayon ug sa inyong pagsunod. Atong timan-an karon nga di na taangeng maguol sa mga pagsupak ug mga oposisyon. Oppositions, let them come, do their worst. Ug atong itugyan sa Ginoo kining tanan mga kaigsunan ang atong pinakalig-on nga sangga ug mao'y mo tapos sa mga buluhaton kung lamang kita magpagamit alang kaniya. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan ani ay usa ka mensahe sa musika sa dili pa kini pagkatakupan pinaagi sa pag-ampo. All I see is that I don't see what's ahead of me. I'm afraid my life would never be what I hoped for in the end. All I know is that I don't know where the road will go. If I dream, then will I find it so? Will tomorrow be my friend? Sing me your lullaby. Sing me to sleep tonight. Sing me your tender lullaby. 'Cause all my heart can do is cry. Help me compose my soul. Quietly take control. Sing me your lullaby and tell me I'm your child. Dalaygo na mga Diyos, amo ikaw ang gipasalamatan. Balaan nga espiritu nga nagagiya aron kaning leksyon niini nga semana among masabtan ug among makaaplikar nga ikaw kanunay magapakig-uban alang sa buluhaton nga imong gipiyal hangtod matapos kini kaming tanan imo nang papuy-on sa gingharian hatagan sa kinabuhi nga wala nay pagkatapos. Kining tanan among gitugyan sa mahal nga ngalan sa among magubuhan nga si Ginoong Hesus. Amen. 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 Find it so. Will tomorrow be my friend? Sing me your lullaby. Sing me to sleep tonight. Sing me your tender lullaby. 'Cause all my heart can do is cry. Help me compose
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. I am a land of contrasts. My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is more than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen To obey your and other parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is right. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.